So di man jud ko ganan mo kauglugaw nga kanon day ba or basta bitaw nga pagkalungag day, pero mo koy choice day kay ako may naglungag ani, so ako gyud siyang kaunon, no? Tanaw basta nagpilit pa. Pero luto na siya day. Dahil akong gana kay kalbasa. Magipit ko din tuyo, suka ug sili. Palame. Dayon tinapa dugkay na kay ko akaw tinapa. Karon ba ko na huna og tinapa. And then ako na siya butag suka day nga. Kay bitang ako hinimo nga suka nga daghan kay gloy, sili, aho, so mao na akong butang na day lami kay halang. Mga unta. So nakita ko niyo din gamay ko din no, tanawa ko liog. Then gamay ako nang feeling. Bitaw ay mga unta ninyo. Kani nga mais dai mo ni permi akong kaunon basta ako gusto ko mo og rice. Kani nga mais. Then kani. The best. Maya Pero after bitaw na kumakaon ang dyan yung kamera ko kasukaon ko. Wala ko na nagkaon. Magmahal na din ko din nga ni kaon ko. Kay ludon ko din kasukaon ako ba basta manid ako dek nga wa ikaw kaon. Ngali na ko kag rice ba. Pag humala na dek kay ludon ko. Kay bali des isa ka bulan des kailangan kaduha ra ko makanog rice. Dili pud pwede kalimtan ako ang rice dek importante ba ko kay nang rice atong lawas. Mula makaon to ko. Maya pero kani ang pinakalami o kalbasa. Pag mga tulad niya mo ba? Mo, kaya sa ukan ba?